Igsuon kining atong mga pag-antos karon dinhi sa kalibutan, temporaryo lang kini. Mubo lang kini nga panahon igsuon ug dili gayud kini ikatandi sa himaya nga ipadayag nga ihatag sa Dios alang sa matag usa kanato. Maong dili gayud kita angay nga maguol kung aduna kitay mga pagsulay dinhi sa kalibutan, kung aduna kitay mga pag-antos dinhi sa kalibutan. Tungod kay ang Dios igsuon nga mao'y tinubdan sa tinuod nga himaya, siya gayud buhatag kanato og himaya nga walay katapusan. Atong naangkon na igsuon pinaagi ni Kristo. Ang matag usa igsuon nakaangkon gayud ni ana. Mao kana ang pinakanindot nga himaya igsuon nga maangkon sa matag usa kanato. Ayaw kagol igsuon sa mga pag-antos dinhi sa kalibutan. Tud kay temporaryo lang kana, sa mubong panahon lang kana. Apan ang kinabuhing walay katapusan igsuon nga atong naangkon pinaagi ni Kristo. Wala na gayud kanay katapusan. Kitang tanan gipili sa Dios ug ang atong kinabuhi alang gayud kini sa Dios. Ato kining ipagamit kaniya ug dili kita magpadala, dili kita maguol sa bisan unsa nga mahitabo dinhi sa kalibutan. Tungod kay adunay Dios nga mao'y tinubdan sa tanang panalangin, sa tanang grasya nga muayo sa matag usa kanato ug muhatag kanato og tinuod nga himaya. Igsuon hinumdumi sa kanunay ang dakong gugma sa Dios sa matag usa kanato. Hinumdumi sa kanunay ang sakripisyo ni Kristo alang sa matag usa kanato aron makabaton kita, aron makaangkon ang matag usa kanato og hingpit nga kalig-on, bag-ong kusog nga dili gayud madala o matandog sa mga pagsulay dinhi sa kalibutan og sukaranan igsuon nga dili gayud matarong. Tungod kay ang imong kinabuhi nakapundasyon man diha sa Ginoo, busa dili na gayud kana matarong. Tungod kay naghari man ang Dios sa imong kinabuhi, sa atong kinabuhi, busa atong patubuon, atong palig-unon, ang atong pagtuo, atong dawaton nga mantinud-anon si Kristo. Tungod kay atong naangkon ang tinuod nga himaya, ang himaya nga walay katapusan, ang kinabuhing walay katapusan, pinaagi ni Kristo igsuon. Nangita og pagi ang Dios aron ang matag usa kanato makaangkon gayud ni ana. Busa igsuon dili nato kana sayangan. Atong ipagamit ang atong kinabuhi ngadto sa Ginoo, walagad kita kanunay ngadto kaniya. Magpahimuot kita kanunay sa Ginoo igsuon. Isip resulta sa gasa nga atong naangkon pinaagi ni Kristo. O hinumdumi sa kanunay igsuon nga ang tanan nga mga panghitabo sa imong kinabuhi dinhi sa kalibutan temporaryo lang kana, sa mubong panahon lang kana igsuon, apan dili kana ikatandi sa himaya nga atong maangkon sa umalabot nga panahon. God bless sa tanan.